Salmo 108. Magpasalamat tungod sa kadaugan. Pasalamatin ninyo ang Ginoo tungod kay siya ang maayo ug ang iyang pagmamulungtad hangtod sa kahangturan. Paingna ang katawhan sa Israel, ang iyang pagmawalay katapusan. Paingna ang mga pari sa Dios, ang iyang pagmawalay katapusan. Paingna ang nagtawod o may kahadlok sa Ginoo, ang iyang pagmawalay katapusan. Amen. Diya sa akong kalisdanan, misampit ako sa Ginoo. Ang Ginoo mitubag ug miluwas kanako. Kung ang Ginoo dapit kanako, dili ako angay nga mahadlok. Unsa may mahimo sa mga tawo batok kanako. Ang Ginoo mao ang akong magtatabang ug magmadaogon ako batok sa akong mga kaaway. Mas maayo pa ang pagdamop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tawo. Amen.